Sa Lapu-Lapu City, 17 anyos nga minor edad unang gigrahong na missing na itong Sabado sa hapon ug nakita niya itong Lunes sa hapon nga gigapos kuno. Human gigrahong gitagit sa upat ka mga lalaki buot ipahiling sa mga mental health professionals sa CSWD Lapu-Lapu City. Kapong adlaw giangkon mismo sa minor edad nga dalagita ngadto kang Mayor Jonar Dahong Chan. Kaway kamatuoran ang una niyang gibutsyag nga gidagit siya sa upat ka mga lalaki. Gibuhatan og laway o gigapos. Tagihimong pakisusi sa social worker nga nag-atiman sa dalagita. Human siya ma-rescue niya itong Lunes sa hapon. Sayran, may higayon sab nga magpakuyap-kuyap ang naasing dalagita aron siya tabangon. Busa aron masuta kung nganong mohimo siya og ingon ni ining binuhatan. Ang CSWD Lapu-Lapu City ang moabagas galasuhan aron magpahiling or mapahiling ang dalagita sa usa ka mental health professional. We are closely coordinating with the family, no, katong sa dihang gipuy-an nga ato siyang ma-refer sa SOTO for katong mental health professionals nato para mahiling siya. Kung naman gani financial nga kanang na mga bayranan, no, kinahanglan i-settle, willing na ang CSWD o tanaw nato